sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeren, 18 anyos. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang 12 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Blessings. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, may kiningot sa kababay nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jiren. Anak, pasensya kaayo ha. Huwag ko'y mahatag ni mo nga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sad kaayo pangkonsumo nato dinis bay. Unya, imong papa, PWD man, di gid makaya sa akong kita, nak. Okay ra maoy. Ang man sad upugso nato nga wa mang cute. Dili man sad pwede nga unahon nato akong baon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo, nak, sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungang nga kanunak. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan, nak. Okay ra ma. Naaman sad ko'y mga classmates nga buotan nga mo-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Utabang ko nimo sa mga bulaton dinhi sa bay. Para nag-abot nimo gikan sa trabaho, mupahuway na lang ka. Ay, salamat, anak. Go! Nakadabalasig pang-regards mo. Ha? Kinsa man nagaw pa? Di na may angaan, Gaw. Mo bagaw? Ganahan ko nung kasi ni mo, Gaw. Murag, manguyab ganito ni mo, Gaw. Ha? Uy, daw, ingala na siya palihog uy nga dili sa ko makuyab-uyab. Kabata pa yung tao na ako, no? Dosi pa ka ako. Buutang dito, Gaw. Bisan pa gaw. Dili sa ko makuyab-uyab gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw! Sa mukha kiniling akaw, uy. Basta makita na gani, ino? Magkipirmi na isulti nga regards daw si Gino na ko. Pahala sa ulan ng uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Day! Oh, hala. Si ate maninga mo silingan? Ba't naman kayang tuyo na ako? Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina lagi ko sige pangita nimo. Dito kos inyo gikan, nya ningo man imong papa nga nigawas kuno ka. Ah, naara ko'y gipalit sa unahan, te. Nga naman ata di ay? Day, di ka mo kuyog nako. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramanggo dito usa. May nalang ba na ikauban si mama dito. Swelduhan lang ka na mo, day. Hala, te. Manangit sa umama, te, ha? Kung masagot ba siya? Layo-layo pa dra ba ng giingon ni mo? Ang ako manggod nga may nalang nimo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod yun mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga dadun. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa akong panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige ra day, uy, wala gyud problema. Basta ing na dayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon ko atong tiket. Sige, te. Salamat. Ma, nag-storya ba may nga ti Joy, ma? Kanay silingan gani nato, ma, nga arang-arang og kahimtang? Oh, nga naman di ay. Kuyugon kuno ko niya sa Manila, ma. Kay naluoy man kuno siya nato. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato anak, uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good, ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod ba agad kaayo ta, ma? Unya si Papa, PWD pag yun. Ang ako manggod na, kun pananglit maunsa ka dito, kinsa may mo ati manimo, nga layo ka manamo. Ma, buotan magod na sa Ate Joy, ma. Kuyog madad siya na ko. Ay, nahala.
Ikaw ko nak. Pag-amping dito ha. Pero pakigsultihi usa si papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo ang bubuhi ninyo, ako na yun ang nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni mama. Maong gusto na ako ning buhaton. Ngayon ta ni mo mapadayon kasi imong pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nagkaunahon na lang hinuong kag panarbaho tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang ko. Kalipay man pad na ako nga makatabang ko niyo ni mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag amping na dito, ha, mahal kay ka na mong mama ni mo. Kamupod ni mama pa. Pag-amping mo din eh. Ay, mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pugat akong trabaho din eh. Unya, sakto akong kaon og tog. Dili kayo hako kay kami raman sa kini. Si Agaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Gaw. Nadi kas Manila? O, Kaw. Pati, wa marikay ka magsulti. Saon, Kaw? Dinalian mang gusto, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus, sa na Gino, Gaw. Ibog na bagito ni mo. Ikaw, Kaw, no? Wag kay lingaw. Mora ni im gitawag? Oo, Gaw. Sayang, magod. Butan sa gribetos Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Napa ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Ulit ka sa raman nibiyak ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Karon, 15 na. Kimingonis ko nilang mama papada. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtartar ni ate na ako. O sa iyang mama. Mura ra ko nilang miyembro sa pamilya. Oh, si Agong Lusad, ay. Hello? Ay, salamat. Namawag pa ni mo number, Gaw. Taon-taon na sa ikaw magkapanawag ni mo. Kining, Gaw. Ako kang ginatagan ng number ni mo Gino. Kaysa mo kay, hangtod ka nun. Wa pagyapon siya maka-move on ni mo. Move on, yun? Huwag mong gagani pinagkaila niya personally. Okay na Gaw eh. Di lagi na siya patignaong. Promise. Ya, Gaw. Kung manawag ni mo ba, tubagan na lang ha? Para di na ko magsiging samo kung paghasol ni mo. Ha? Nahala si Kikot. Salamat, Gaw. Sige na, Gaw ha? Kay padoon ko na Gaw ron. Amping ni Gaw. Sige, Gaw, amping pod. Oh, number naman? Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Agaw? Tubagon ko na lang, di. Hello? Hi, Jeren. Salamat ito nga imo kong gitubag. Oh, naapapag ko ko'y mahimo. Sige mo ako nakapanghasol sa akong igagaw. Abi na mo, Jeren, sa tinuod lang. Pagkaibaw na ko nga nadidikas Manila, mura kong nawad agpalaom. Pero bisan pa man sa tuig nga nilabay, di mo ka mawa sa kong una-una. Good. Mauna nga yung kong number ni mo sa imong igagaw. We, pag sure di ha, uy. Okay. Mao nga kung sugod ka, manguyab ko ni mo, Jeren. Manguyab ka na ako, bisag layo ko ni mo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mapauli man hinoon. Aw, magpaabot ko ni mo. Gino, basin binuangan lang ko ni mo. Ha? Binuang good. Pili, uy. Pili na may tabo, Jeren, kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayan karon. Gino. Oh, ampot pa, uy. Wa pa man nata ko makakita ni tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong gipati. Malipay ko kung magtaksanay mi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko manig trabaho, kay naman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, mauli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time.
Hulba po. Salamat itong Jaren nga nauli na ka. Abi mo, lipay kay ko. Oh, Gino. Ngano? Huwag ka malipay. Ha? Nalipay, oy. Bisan tuod, sige lang taog tawag og text, pero na-feel na ko nga love na sad ka na ko. Tinuod. O, lagi. I love you, Jaren. I love you too, Gino. Karon, doon na may anak ko sa. Og nalipay rasad ko kay pinangga mi ni Gino. Dini na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabay na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Eileen Joy, hingkod ang pangidaron, o sa ka-single mom. Tagatubod Lanao del Norte gyud ko. Apan kasamtangang nagpuyo ko karon diri sa Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini namo sa amahan sa akong anak nga taga Bohol. Aron nga hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay! Alin! Aplebe! Kinsa man ron. Alin! Oh, wapad ay din si Mark sa akong tupad. Siya na dahil tingali ni abot. Ay, Ay! kadiyot! Saan na ba rong orasa? Kadlaw naman di ay. Morning, ay. Maayo pinahibaw kang buntag na. Sud. Pubog ko. Reklami magulong mong inom sa mga barkada sa trabaho. Buntag ka ng DM eh. Katug na. O ginigmata ni mo kung nahuwasan ka na. Magsulti ta. Kinanglan na gyud ko nga mo desisyon. Kumuta ko na rin mong giluto. Naglata kog PL sa baboy. Gibutangan na kog cabbage. Nagsabaw ko kay nahibaw ko nga mayong hangover ka pa. Buta na gini akong palalab eh. Kaon na diha. Kayo man imong kaon magsulti ta. Wakli man ko. Isapot ka ay. Kaon sa Busugan ako eh. Gipaningot ko sa baw. pwede na batang magsulti. Di lang kata masulti eh. Seryosuhasan ni mo eh. Madlok masagda. May kahadlok na ka nako, Mark. Suma, kapila naman ini mo buhata. Nga mabuntagan ka pauli. Unya hubog pagid ka. Mark, may anak na ta. Unya ingon ini gyapon ka. Ay, Magbuwag na lang sa kahata. ha? Gusto ko'y magbuwag? Murag dili man gud minimo importante sa imong anak. Sa gusto man lang nimo kung kanusa ka mo uli. Mark, dili na ka uli tao. May anak na ta. May pamilya na unta ta. Ano ingon anak ka? Mong nakahukom ko nga mapauli una ko sa amo sa Lanao del Norte. Ayuan na ay. Pasagdi na lang una ko ron, Mark. Sagdi sa ko. Gusto lang una kong magpalayo. Muginhawas ako sa akong konsumisyon nimo. Ayaw ka balakas bata. Open paghihapon ang atong communication. Bisag tuan na unya ko sa amo. Hinaot. Magpadaka og sustento sa bata. Ay, To na lagi. Iuli ka din sa ato nga may dang trophy. Pero why ba na? Ayaw na lang kasabining atong anak pang. Hmm. Kaayo na lang ana nga doon natay apo. Unya, ang dungog na to. Ay sos, maayo man og ang atong anak lang ang naingon ani.
Kadaghan, Suma, pila din sa atong mga silingan nga may anak nga pinaangkan. Sus, payita rong panahon na, oy. Nauso naman ang pagpaburot daan sa tiyan kaysa kasal. Ha? Ma, nasuko si Papa. Pasag dito, nak. Natural lang nas mga ginikanan. Ilabi ng papa nimo nga nag-amping sa iyang bansagon. Ay, pero maulian ra ka na siya. Karon nga ni ana ning cute na mong apo. Hain mo na bata. Di arao. Anak, say hi to Papa. Smile ni Papa, anak. Baby, mingaw na kay ko ni mo lang. Uli na mo sa mama, diri lang, babe. Mingaw na kay ko ninyo. Oh. Ay, balik na mo diri, babe. Hatagin ko chance. Magbago na lagi ko. Please. Maluoy pulpul na ako. Kimingaw na ko sa bata, Mark. Sa dito pa ko sa amo, sa Lanao del Norte, nakadungog na kong balita nga may lain ako nung uyab ang amahan sa akong anak. O sa kakashier sa iyang gitrabahuan. O kay nihangi man siya nako nga makig-uli o nagpakiluoy nga pabalikon mi niya sa iyang anak diri sa Lapu-Lapu. Nisugot na lang sad ko. Sa pamasin nga dili kami mabungkag. Lisod na ako basulon sa among anak kon mudako kunwa siya amahan. Maumbisan pa sa ako nadunggan, gipalapos ko lang kini sa pikas dunggan. O gipaubos ko lang ang akong garbo. Unya, Anak, salamat ka. Nabalik na ka sa mama mo din sa ato. Salamat ay. hinaot nga hipito na nimo ang imong pagbag-o, Mark, ha? Ayag usikin ang katapusan chance nga akong gihatag nimo. Ay, Maayo kay nabalik ka na di ay din. Day, kay katungwa ka diha no? Lain ring babae ang gidani Mark as in. Tinuod ka, day? Ay, oo, uy. Sige man na, uy. Mao nga, natingabi ka ko kung asa na ka. Nganong lain na sa kuyog ni Mark. Sige lang, day. Ingon man siya nga, magbag-o na siya. O nagbuwag namang sab kuno sila sa maong babae. Aw, nagbuwag na di ay. Mao nga, puli na sad ka. Ihayang Mark. Day. ay. Abli ay. Dili tayo bisita. Bisita? Kinsam ka, ha? Dali, Sin. Dayon sa amo. Ay, akong kauban sa trabaho. Si Cindy. Sin, si Aileen. Mama sa kong baby. Hi. Dali. Dayon mo. Tuoday ay. Palit ay palihog og soft drink sa tindahan. Namamida nga sudan. Nagpalit man sa siya og inasal manok. Sige. Magpalit kog soft drinks. Ayo. Palit ako soft drinks, day. Litro. Ayo. Uy! Day! Day! Day. Ano, Day? Kuyog palagi itong Mark ang iyang babae. Ha? Maunang bayahan na ang perming dadon niya diya sa inyong boarding house samtang wa mo sa imong anak. Unsa? Cindy? Oh, nakilakuha na, Day. Kita mo sa kung nagkuyong silang Mark? Sa ato pa. Uyab jud sila. Oo, eh. O, may kalipin na may hana, Day. May duha sila ka anak. Unsa? Mo na. Oh, wan, may numero ko sa kalipin na anak. O, saban, gusto nimang tawag kan? Ha? Gi-confirm sa live-in sa babae, nga wa kuno sila magbuwag. Nikalit lang kuno og biya niya si Cindy ug gibiyaan ang ilang anak. Nahimo namong away ni Mark ang akong hibaw-an. Og iya akong gipalaya sa among boarding house kay mas gipalabi niya ang iyang babae. Wa ko'y nahimo. Igo na lang ko sa paghilak o pagdawat sa kamatuoran. Nangita na lang ko og trabaho. Og nagkasabot mi nga ang bata adto lang sa ila sa Bohol.
kay mas pabor na kong binlan kaysa amo sa lanaw. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Akong apelyido ang gidasa among anak. Makapugos ba ko niya og pangayo og sustento, bisan wa siya gipirmahan nga nagmatuod nga siya ang amahan sa akong anak? Ikaduhang pangutana. Ang among anak karon tuwa sa iyang mga ginikanan sa Bohol kay nagtrabaho ko. Makuha ba to nako anytime? Unsaon nako ug dili na nila ihatag nako ang bata? 2 years old pa lang ang akong anak. Ikatulong pangutana. Nagsustento man ang amahan, pero 1,000 ra matag kinsinas. Kuwangon gyud sa gatas o diaper sa bata. Makabungat ba ko niya papunan ang iyang sustento bisag 2,000 lang o dili ba kaha 2005? Kay magsuhol pa man ko mubanday sa bata. Asa man sad mi magsabot o magpinirmahay ana. Ikaupat o katapusang pangutana. May katungod ba kong ihikaw ang akong anak niya? Dili ba kini illegal nga amahan man siya? Gisakitan man gud kaayo ko sa ang gibuhat nako. Og plano na lang pud unta nako muuli sa lanaw for good. Pero dili pud lagi madali-dali kay mahal ang pitihan pabalik didto. Gusto lang unta ko nga malimot sad ko sa akong mga kasakitan diri sa Cebu. Palihog, tabang itambagi ko. Kini ang akong suliran, Eileen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako gahapon ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutanang may punto legal para karong adlaw. Ato ang partner nga si Dr. Rene Obra maupoy muhatag unya no pohon sa laing adlaw sa mga problemang may punto medical. And of course, maski unsa pa ng mga puntuha sa inyong mga pangutana o problema, personal man, behavioral, psychological, mga problema sa ginadiling droga, kung kita nag-agig depresyon karong mga panahon na kinahanglan gid kay tag naay kasturya, ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or pwede ninyo ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Naapamangyod gihapon ning sakit sa COVID-19. Oy, gimingaw na gyud kay ko sa akong partner nga si Dr. Obra. Kibaw mi nga gimingaw mo nga duha gyud unta katingog ang inyong madungog matag hapon pero unsaon taman. Kinahanglan man gyud tag social distancing, kinahanglan man gyud tanong nga maningkamot nga safety gyud tang tanan. Kami diri sa RMN naningkamot man gyud mi na safe gyud ang tanan natong mga artista, atong mga radio anchors ug commentators, ato ang mga empleyado, muna busa, no, magpasensya lang sa gyud ta karong mga panahon na mga sukintig paminaw nga bagsa-bagsa lang sa gyud nga tingog, pero padayon gyud gihapon ang ato ang paghatag og lingaw ug paghatag og tambag isip tabang nato sa ato ang mga avid listeners ug mga sukintig paminaw kay number 1 man gyud mo sa amo ang kasing-kasing ug tungod kay padayon man gyud gihapon mininyong gihimong number 1 sa kahanginan kaning ato ang programa liman lang kag pila ka tuig na ni ato ang program gikan pagyud sa ato ang pinalanggang doktora abogada Lourdes Libres Rosaroso. Kahuman ako ang partner sa una nga si Dr. Randolph Libres, unya karon si Dr. Obra, bahalag nag COVID-19 pa pero padayon lang yun gihapon ang ato ang programa, no? Healing is a process that God intends to free us from the pain of past wounds. Tinuod, sama gud sa usa ka samad, di ba? Dantan ang una gyud ana agay pertig yung sakita, usahay hapdos pa. Nagi usahay ngot-ngot pa gyud kay nga tanan. Pero pirme bagod na mga sukintig paminaw, di ba? Dantan og pipila ka adlaw, dantan usahay siguro og pipila ka buwan. Maayo man, di ba? Muna pod pareho ra pod na sa ato ang mga kasakit sa kinabuhi nga mga giagian. Dantan ang pipila ka buwan, pipila ka adlaw, pipila ka semana, no?
mahil ragyud ta, mahilom ragyud gihapon na ang kaning ato ang mga sakit, atong mga hinanakit. Mao na. Pero sama sad sa kaning mga samad nga physical. Muuwat, di ba? Unya, usahay labi na kung tungod atong dinanghag mo nang nasamad ta, kaning uwat na to, mo man ni magpa-remind na to nga di na ta magkiat. Pareho ra pod na no sa kaning ato ang kasakit nga giagian mga sukintig paminaw. Kaning atong mga kasakit mao pud ni reminder na to. Mo ni mga magsilbing lessons nga sunod gani di na gyud ko magpatakag salig og tao. Sunod gani di na ko magpatakag buhi og mga sakit ug bugat nga pulong kay magsumbalik di ay masakit pod no. Ingon ana ra gyud nang ato ang kinabuhi. Of course. Og letter sender na to karong adlaw, taga Lapu-Lapu City, no? Si Eileen. Kani si Eileen nani ka live-in kato si Mark. Naaman to'y anak si Mark ug si Eileen. Pan feeling ni Mark, ulitaw lang gihapon siya. Ulitaw kay gawi dili minyo, mabuntagan og uli, hubog pagyod. Mo nang nakigbuwag to siya ning pauli islanaw. Apan open ang ilang communication ni Mark kay naaman sila'y anak. Kadugayan, nagpakiluoy si Mark nga kung pwede mo balik og Cebu kay gimingaw sa bata. Oh, malumong kasing-kasing ni Eileen. Pila ra may istorya, pilay palami ning sugot kay abig nagtuo nga nausab na ni Mark. Apa ni samot naman hinuon. Kay gidad-an naman hinuon siyang Mark og laing babay. Dili ra mo paulig hubog. No, gada pa jud laing bayi. Nagbuwag na sad sila balik, ngitag trabaho, og nagkasabot nga ibilin na lang ang bata, no, sa ilahang Mark sa Bohol. Kay mas duol niyang binlan kaysa sa Ngatuslanaw. Gusto unta niyang kuhaon ng iyahang anak aron maduol niya. Apan, 1K ra may mahatag ni kada kinsinas ko, no, ngatus bata. Niya, gusto unta niyang papunan kay magsuhol pabaya siyag mo bantay kay mo trabaho lagi kuno ni siya. Unang pangutana, ang akong apelyido ang gidala sa among anak. Makapugos ba ko sa pagpangayog sustinto bisan wa siya gipirmahan nga nagpamatuod nga siya ang amahan sa maong anak. Okay. While ang kanang birth certificate mo gid nay labing lig-on nga dokumento nga mopamatuod sa pagkaamahan ni Mark ngadto sa inyuhang anak, apan dili ra gyud na mao ang pwede nimong magamit nga dokumento para pagprobar nga siya gyud ang amahan unya naa say tulubagon og responsibilidad ngadto sa bata. Pwede man kanig text, pwede kanang papel nga iyang gipirmahan, pwede ang baptismal certificate or any maski pag dili notaryado, dili public document, any document or any proof nga makapamatuod nga ning angkon siya nga siya mo'y amahan anang bata. Pwede kay mga pictures, no, to prove nga nangamahan siya amahan anang bata. And more importantly, ang mga DNA test karon, no, available namang gyud na nga teknolohiya, pwede gyud na makaprobar sa bata. No, waligo na siya, dili ra na mahimong basihan para invoke ta sa kaatoang katungod nga mangayo og suporta para anang bata. Ikaduhang pangutana, ang among anak karon tua sa mga ginikanan niya ngadto sa Bohol kay nagtrabaho siya. Makuha ba kuno niya anytime? Unsaon kuno niya nga para mahatag sa iyaha ang bata kay 2 years old pa man lang ang iyahang anak. Makuha gid na nimo anytime, Eileen, tungod kay ang balaod nag-ingon nga kung ang bata gipanganak gawas sa kaminyoon, meaning illegitimate child ang bata, pwede gyud kaayo na kay nga naman ingon man ang balaod nga ang kustudiya ng mga ingon ana nga bata adto gyud na ngadto sa mama. Visitorial rights ra. So kung gusto nimo kuhaon ang bata, di gyud kadili ang ginikanan ni Mark nga anha nimo ang bata. Okay? Ikatulong pangutana, nagsustinto man ang amahan. Pero 1,000 kada kinsina, sumurag 2,000 a month, kuwangon. Sa diaper, makabungat ba ko niyang sa iyang sustinto, bisan 2,000 or 2,500. Kay magsuhol pa man ko,
asa man mi magsabot ug magpirmahanay anak kay magsuol pa man siya mubantay sa bata lagi pod no. Now, pwede gyud kaayo na nimo mahangyo og mapakita og mapasabot niya nga kuwang gyud na tinuod ang 2,000 o ang 1,000 no? Ang kada kinsinas or 2,000 a month. Now, ang ako sang pangutana nimo wa manggug ko na suhito ug unsa gyud trabaho ani ni Mark no, kung makaya niya nga mapasakaan no, siguro 4,000 a month or 2,000 kada kinsina, mahimo man kung kaya sa iyahang sweldo. Pero kung lisod gyud pod sa iyahang sweldo kay kuwang rapod aw marag medyo maglisod sad ta kay asa man sad siya kuhag para ihatag pug sustento nga kinahanglan man pud siya mobilin ug mugahin para pud siyang kaugalingon no. Ikaupat ug katapusang pangutana, may katungod ba kung ihikaw ang akong anak niya? Dili ba kini illegal nga amahan man siya? Gisakitan manggod kuno kaayo siya sa iyang gibuhat niya. O plano na lang pud unta niyang muuli sa Lanao for good. Pero di pud lagi madali-dali kay mahal man ang plitihan pabalik didto. Lisod pag yun pud mo travel karon panahon na kay pandemic no, delikado. So pwede man gyud na nga dili na nato gamiton ang bata ba nga mahimong rason nga di siya kakita kay di pud kamuhatag og sustento. Kanang tinguha nato para sa kaayuhan sa bata, di gyud nato gamiton ang bata no para pagpanimaos, para pagpakita sa atong kalagot ug kasakit ngadto sa amahan kay ang bata wa man gud nay sa, wa man punay labot sa inyong away, wa man puy labot sa inyong diferensya ay no. Inosente man ang bata kay ang bata pay moingon ana, hoy og kibaw pa lang kung dili minyo akong ginikanan, og kibaw pa lang kung ingon ani day mo kagubot, way mo dawat nako or way mo hatag nako klarong sustento, mangita ko laing ginikanan. No, or di na lang kung magpakataw aning kalibutan, wa am day ni klaro akong ginikanan, no? So ayaw ninyo glabutan. Now, pwede gyud nga masuryahan, kutob sa masuryahan og klaro og sakto. Well, mas maayog yun. Nga usahay manggod kung did-an nimo ang amahan nga makakita sa bata o magahin barong oras ug panahon ngadto sa bata kay ganahan pud sa mga mahan didto. Tingalig mao pod nay rason nga basin maglisod na hinuon sad siya or malagot pod di na hinuon niya inkresan. So in anything give and take gyud unta mo kay para man pud na gyud sa kaayuhan gyud pod sa bata. Asa mo moduol normally kung magmapwede lang nga magsuryahanay lang mo niya, magpinirmahay lang mo kasabutan, nga unsang adlaw na animong bata, unsang adlaw, unsang okasyon na, kung pwede na ninyo masabutan, unya pila ang iyang mahatag nga sustento, kung pwede bag-increasean, kay naalagi mas, kay nagkadako pod gyud no, ang gastuhon pod sa bata, masuryahan ninyo tarong, suryahig tarong. Now, kung dili gyud korte na lang yun ang maghukom, kinahanglan na yun po ka mo file o kaso, magtatabang yun ka sa abogado para ana, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.